Usa sa mga leader sa mga nasunugan sa yuta sa UP Cebu, gipusil patay. City Hall dili dayon mohatag og building materials sa nasunugan sa pribadong luna sa Barangay Kiot. Duha ka pusher nadakpan pinaagi sa search warrant samtang tulo na sikop sa buy-bust operation. Duha ka bata nga nangawat unta og wire gikan sa linya sa Beko na kuryentehan. Mayng hapon sugbog Kabisayan, usa ka dakong sunog miulbo sa Barangay Kiot kagabi. Gatusan ka pamilya ang apektado sa sunog. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Layo pa lang, makita ng katako sa kayo nga miulbo sa residential area sa Barangay Kiot, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 6 kagabi. Pag-abot sa News 5 sa lugar, daw mura na og impyerno ang mga nagkayo nga mga balay sa sitio Santo Niño og San Isidro Labrador tungod sa kadako sa kayo. Paspas nga mikatap ang kayo sa mga balay nga gama sa light materials. Ingon ini nakadako ang kayo dinhi sa duha ka mga sitio sa sitio Santo Niño ug sitio Labrador. Apan kun inyo makita, wa nay laing bumbero nakasudi ni gumikan sa kahagipod sa mga dan ug karon kini mga balaya wa nay pag-asa nga mapaong ug mahimo nila nga maugdaw hangtod nga kining tanan lugara maugdaw na usab. Nilabay pa ang pipila ka minutos una miabot ang mga gagmay nga mga fire trucks nga daling nahugdan og tubig. Wasad makapiog sa kayo ang pagpasilid sa tubig nga hinay kayo og pressure. Problema sa mga bumbero ang pagpangilog sa mga residente sa fire hose. Kung ang uban nagkabuang, paghilak na lang ang nabuhat sa uban. Kapin sa usa ka oras una na under control ang sunog nga miabot sa Task Force Alpha. Girekomendar sa Bureau of Fire Protection ang pag-reblock sa pribadong luna o pagpalapad sa kadalanan alang sa mga emergency. Agad lang ta kung kami gipungutan mas mayo mo dunay mga padakaan ng dana na ba. Sir, so lahi mga ni adunam ko ni private property mga ni lisod daw. Di mo minus sa 150 ka mga balay ang naugdaw o gagibanaban ang danyos nga naa sa usa ka milyon ka pesos. Gingong nagsugod ang sunog sa balay sa usa ka Valeria o Gahayon nga naputlan og kuryente. Gisusod karon nga mao kini ang hinungdan sa dakong sunog. So, kung abos taas na may mong lunar. Amot lang ako kay ba sa kulula. Pero nagamit mo pa rin niya. Nagamit. Kaya wa mo ikuan. Way kuryente. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. City Hall dili dayon mohatag og construction materials sa mga biktima sa sunog sa Kiot. Usa ka komitiba gitukod aron makikistorya sa mga tag-iya sa yuta. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Usa ka ad hoc committee ang gimugna sa City Hall o gitahasan sa pag-iistorya sa tag-iya sa yuta nga gipuy-an sa mga nasunugan sa Barangay Kiot. Usa ka emergency meeting ang gipatawag ni Acting Mayor Edgar Labella aron hisgutan ang pagbalik og puyo sa mga biktima sa sunog sa pribadong luna. Matud pa ni Labella, bawiun na sa tag-iya ang ilang luna. Ang ad hoc committee gilangkuban nila ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, DWOP Head Attorney Colin Rosell ug City Attorney Head Jeron Castillo. This property is owned by the Jasper Development Corporation. This is a private corporation. That's why I have immediately created a committee, an ad hoc committee, to discuss with the owners of Jasper. But first, we have to address the plight, the concerns of the victims. There is here a disaster situation. There is a calamity. So tanan mga needs atong gihatag nila. Mato ni Labella dunay gitanyag ang tag-iya sa luna nga relocation site alang sa gatusan ka pamilyang nasunugan. Buot sa City Hall nga istoryahon ang mga biktima sa sunog ug ang tag-iya sa yuta kabahin sa gitanyag nga relocation site. Usa na ka area of concern nga doon na kunoy relocation site nga gi-offer ang Jasper. Mo na nga usa na nga atong tanawon. So this is different from the UP case. Because in the case of UP, first, this is a government property. This is a private property. Second, that in this particular case, at least there is already a decision from a court of law favoring the plaintiff. Muna nga, importante negotiation good, discussion, talk with them. That's why I created a committee for that purpose. Mato ni DSWS Head Dr. Esther Concha, dili sila makahatag dayon og construction materials tungod sa kaso sa pagpanag-iya sa yuta. Kasamtangan unang agipahiluna ang mga biktima sa sunog sa Kiot Elementary School.
Kaag financial, but mauhay siguro ang housing. Depende kung unsay ma-come up sa meeting, no, whether, I don't know kay murag problematic ra ba ang area. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Gideploy na sa kapulisan ang dugang nga mga pulis gikan sa nagkalalain nga units aron makatabang sa security sa kalihukan sa Fiesta Senior. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Black box. Di ba? Dahil gusto niya, yung bahay niya, maganda. Kapin usa ka libo ka personnel nga augmentation force gikan sa nakalain-laing police units nga moabag sa seguridad sa Sinulog Grand Parade. Kaganihang buntag gitapok sila sa Police Regional Office alang sa usa ka send-off ceremony. Sa dili pa sila i-turnover ngadto sa Cebu City Police Office. Mahirap tumayo sa kalsada dahil lahat tayo ginagawa na natin yan, mainit. So, you are authorized or you may request your team leader kung napapagod kayo, inform your team leader. Puno sa pahimangno ug pasidaan si Chief Superintendent Manuel Gaerlan ngadto sa mga pulis nga gikan sa Bohol, Siquijor, Lapu-Lapu, Mandawi ug Regional Public Safety Battalion. Gipahibaw sab ni Gaerlan sakto sa suporta ang mga pulis sama sa pagkaon, snacks ug health service atol sa Sinulog Grand Parade. Gimando sab ni Gaerlan nga padadon og tawil ang mga pulis aron ituslob unya sa cooler. May ice aron ang kabugnaw ni ini ilang ipahid sa naong. Sila usab ang mga pulis nga idugang sa security sa International Eucharistic Congress nga musunod human sa Sinulog. I brief my personnel on their specific tasks and on their responsibilities and reminded them of their actuations and duties. I told them to be alert, to be vigilant, and most especially and most important of all, keep the people protected and safe. Yung magkaroon yung tao ng feeling of protection when they are in the streets. And they should assist all our fellow Filipinos, fellow Cebuanos na kahit anong assistance na i-request sa kanila. Na even kung hindi na police matters, magpa-assist. Gitambagan ni Gaerlan ang mga pulis nga magpabilin nga mabugnawon kung mamadlong sa mga tao. Ilabi na niadtong nanambong sa street party. Iyang gimanduan ang bagong officer in charge sa CCPO Senior Superintendent Benjamin Santos nga muhangyo og tent sa City Hall aron kabutangan niadtong sobra na kahubog. Ang BGMP mo provide og bus nga maoy himuon nga temporaryo nga jail niadtong mga nadakpan. For yung mga nalasing na, sobra ng inom, provide coffee, provide cold water, towel, provide tulugan. Para hindi natutulog kung saan-saan, doon sila sa tabi. We will provide the police personnel, we will escort yung mga sobra ng lasing. Way hulga sa terorista na dawat ang PRO7 apan usa ni sa ilang gipangandaman. Mga megapon ihatag sa PRO7 sa mga sakop sa safety marshals aron gamiton sa paghatag og instruction sa katawhan sa gayon nga adunay emergency. Lakip sa gipangandaman sa mga pulis ang pagpangabot sa kriminal nga mopahimulos sa Sinulog. Mensahe ni Gaerlan sa tanang personel ug sa deboto ni Senior Santo Niño. Loving Father, we lift up to you our police force gathered here to secure the Sinulog participants and devotees, and yes, the International Eucharistic Congress with both international and local delegates and the faithful. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kalambuan sa matag Sugbuanon ang tema sa Sinulog Contingent sa Kapitolyo karong tuiga. Subsob ang pag-ensayo sa 80 ka mga dancers nga naglangkob sa contingent isip guest performers sa Sinulog Grand Parade. Sagad nini mga empleyado sa Kapitolyo samtang 20 nini mga dancers gikan sa Labangon. Matod sa choreographer nga si Jesse Humamoy, 2 ka semana pa silang nag-practice ug nag-expect nga naay mga opisyal sa Kapitolyo nga moapil. Though guest performer, may mura gihapon mi sa moapil gihapon kay gipangandaman man namo ang tanang choreography good wise. Sinulog Foundation mipahimangno nga sa ilang buhatan lamang
mapalit ug makuha ang tiket. Ilaw usab gihangyo ang mga politiko sa dili pagpangampanya atol sa kalihukan. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Gihangyo ni Sinulog Foundation Executive Director Ricky Ballesteros ang mga politiko nga dili mangampanya atol sa Sinulog. Kini subay sa hangyo sa simbahan ug sa ilang buhatan. Tuyo sa pagdili sa pagpangampanya aron dili malawgaw ang kasaulugan. Everybody's welcome. I think this is the biggest festival in the Philippines. And prior to election, so I think this is the best time also to promote themselves. So ako lang hangyo lang, they have to behave and they have to follow the rules and guidelines set by the church and the Sinulog Foundation. May pahimang usab si Ballesteros nga adto lang mapalit ang ticket sa grandstand sa opisina sa Sinulog Foundation. We have security features, so we would like to advise all the public, and those who like to watch the Sinulog here at the Sports Center to just buy their tickets at the Sinulog Foundation. So there's no other outlet, but it's only Sinulog Foundation. Online, yes. Online, they can just visit sinulog.ph, then claim their tickets here. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Nangabot na ang mga balikbayan nga nanguli alang sa Fiesta Señor. Sila gisugat sa Tourism Commission sa Dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nangabot sa Sugbo ang mga balikbayan sa Balik Cebu Project sa Cebu City Tourism Commission. Wa makadungan na pag-abot sa mga balikbayan kay sagad kanila sayo nga nangabot niya pang Disyembre alang sa Pasko ug bagong tuig. Karon, pipila na lang ka grupo gikan sa South Korea ug California ang nangabot kay ganihang buntag. First time sa Sinulog ang mag-asawang Leo ug Mildred Bungato nga taga Manawag, Pangasinan ug kasamtangang namuyo sa California. Usa ka higala nga Sugbuanon ang bidani kanila sa pagbisita sa Sugbo atol sa Sinulog aron musaksi og malingaw sa Sinulog. Cebu to see what really a Sinulog is. We don't know anything about Sinulog except just a big word Sinulog, okay? Excited ang mag-asawa sa ilang Sinulog adventure apad nagmatnon tungod sa pahimangno sa iyang higala nga magbantay batok sa mga mangunguot. Lain na ginamhinam sa Sinulog ang nurse nga si Dolores nga lumad nga taga Davao City og nagbase na sa Florida. Bisan dinhi siya sa Sugbo nagtungha kaniadto karon ang iyang unang Sinulog experience uban ang iyang pamilya. Di naman siya makalaglaag tungod sa iyang pangidaron apan sigurado siya nga malingaw uban ang pamilya. Kaya gusto na ko makaanhi para makita ba ang iyang statwa nga dugay na kayo pila na ka centuries tulo. Ika-15 katuig na sa Balik Cebu Project nga nagtanyag og welcome sa mga balikbayan, welcome dinner og extra service sa mga turista sama sa tour bookings at sa Sinulog festivities. For many years nga every 14th of January ni MSC Airport aron magtagbo sa mga balikbayan. Daghan nila ang nahimuot ug nalipay kayo sa hospitality sa mga Sugbuanon nga atong ipakita pinaagi sa lain-lain nga mga sektor o grupo nga misugat nila dinhi sa airport. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Karong adlaw ang deadline sa pagpalista sa sakyanan sa dagat nga moapil sa fluvial procession karong Sabado. Apan Coast Guard mudawat pa og late nga pagpalista hangtod ugma sa buntag. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Mao lagi actually. Minus pa ang nagparehistro nga mga sakyanan sa dagat alang sa fluvial procession karong Sabado. Sa 64 pa ang nagparehistro og karon na ang ilang deadline. Usa sa posible nga hinungdan niini ang nikatap nga taho nga kinahanglan mo bayad og 1,000 ka pesos ang mosalmo sa fluvial procession. Nakurat ang Coast Guard sa mikatap nga taho nga ilang gimakak og nga bugtong ang mga organizer sa fluvial procession ang mobayad og 1,000 pesos alang sa tibok kalihukan. Tungod ini, napunog pagsaway ang Coast Guard ug Marina 7 tungod sa giingong dugang nga bayad nga di tinuod. Mo-apply sila special permit sa Marina para to make it sure nga siworte sila nga mo-appeal sa fluvial parade. Dili man gyud individually nga magbayad og 1,000. It is the organizer. Midepensa sa Coast Guard ug Marina ang mga nag-organize sa fluvial procession. Gingong mikatap ang sayop ng kasayuran o gihimong basihan sa pagsaway sa mga komentarista o sa mga buot musalmo sa fluvial procession. Ang tinuod nga ang organizing committee ra maoy mubayad sa 1,000. Ang mga participants dili, but they need
to register aron mahibaw-an og asa sila dapita ibutang. Ugma ang final briefing sa mga nagparehistro ng mga sakinan pangdagat sa alas 8 sa buntag. Mahimo pa moapas ugma sa buntag ang mga buot mosalmo sa fluvial procession. Hangyo sa Coast Guard sa buot mosalmot nga magparehistro sa ilang buhatan aron ma-assign og pwesto sa fluvial procession. 139 ka mga sea marshals ang ipakatap sa Mactan Channel nga sirad ang sugod alas 4 sa kadlawon karong Sabado. Gibantay usab ang mga dagkong mga barko tungod kay low tide sa Sabado o gidili ang overloading sa tanang mga muapil sa parada sa dagat. What happened kung naay simbako palayo naay mahitabo madisgrasya? Luoy kayong pasahero nga walay dili insured. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Alang sa bisita sa sinulog nga wala nay kapuy-an nga mga hotel o pension house, adunay pamaagi sa pagbook og kapuy-an nga mahimong mas hamugaway pa kaysa naandan. Kini giaksyonan ni Diane Lizada. Karon nga fully booked na ang mga pension houses, hotel o mga resorts tungod sa Fiesta Senior, dunay bagong ideya nga gidalit ang PLDT Home sa mga travelers. Sa partnership sa PLDT Home Airbnb, mahimo na nga makabook og kapuy-an si bisin kinsa sa mga balay dinhi sa Sugbo. Disama sa mga hotel o pension houses, mga tagbalay mismo moasikaso sa mga local o international guests. Bag-o kini apan hinay-hinay na nga gihangop sa mga travelers, dili lang sa Pilipinas lakip na sa laing nasod. Suki kini sa mga backpackers nga mas gusto ang home-cooked meals o homey feeling sa ilang pagpahulay hilabi na dinhi sa Pilipinas nga nabantog nga hospitable. Kung dunay affordable rates, duna say pang high-end sama sa Villa Busay sa pamilyang Hoffman sa Barangay Busay. So I want the people or different in all over country to explore my house and to expose as well if it's possible. Gawa sa modern rooms o design sa balay, makahingangha ang infinity pool nga dunay top view sa dakbayan sa Sugbo. Hamugaway og peaceful ang environment sa Villa Busay nga nasulod sa Jardin de Busay. Makabook og minimum 2-night stay sa balay nga dunay serbisyo sama sa 5-star hotel. Kapin sa 13 ka tuig nga gidevelop og gitukod ang 3-story villa nga bakasyonan ron ta sa pamilyang Hoffman nga tuan na sa Hong Kong. Gawa sa pamilyang Hoffman, duna na say mga Sugboanon nga nanawag og guest sa ilang mga balay pinaagi sa Airbnb. Karon pinaagi sa tabang sa Smart og PLDT Home, mas mahimong komportable na ang pagpuyo sa mga guests sa Airbnb pinaagi sa ilang mga special offers. PLDT basically put together a special package for Airbnb hosts because we want to be able to empower them to provide guests with a connected and very entertaining travel experience. Alang sa Aksyon Bisaya, Diane Lizada, News 5. Ang barko nga sakyan sa imahe sa Santo Niño giandam na alang sa fluvial procession. Gibanabana nga matapos ang ilang pagtrabaho niini ugmang adlaw. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Silig dinhi og pintal didto. Finishing touches na lang ang gibuhat sa barkong San Antonio Sebastian nga gamitong galyon sa fluvial procession sa imahe ni Senyor Santo Niño karong Sabado. Lunes gisugdan sa mga sinaligan sa pamilyang Uwano ang pag-andam sa barko ug ila kining matapos ugma. Mga pinili lang nga mga tawo ang makasakay sa galyon ubad ng mga paring Agustino. Niining pedestal ipahimutang ang imahen ni Senyor Santo Niño o ang urna. Di ni pahimutang ang maong balang bata. Ug niining barko nga akong gibarugan nga gigamit sa pamilyang Uwano sa nakalabay nga unom katuig usa na nila katulumanon og debosyon na alang sa balang bata. Apan alang sa mga nang limpyo og bismo sa kapitan usa kini ka matagtuig na tulumanon og ilang halad usab alang sa bata. Usa niini si Nanay Lunela nga pipila ka tuig ng tiglimpyo sa galyon sa mga Uwano. Di man siya makadulot sa Santo Niño, igo na niya og sa iyang pamilya ang makasudong sa balang bata sakay sa ilang gitrabahuan. Alipay mi nga kada Pista Senior nga moari na siya diri sa Uwano Wharf. Malipay mi kada kuan. Kada bisita niya. Laing sinaligan sa mga Uwano ang kapitan sa galyon nga si Tatay Benedicto nga 48 katuig na sa iyang trabaho. Sama sa uban, igora siya sa pagsudong sa Santo Niño samtang nagmaneho sa galyon matag tuig. Gamay ra kini niya nga pag-alagad sa Dios nga miluwas ug mihatag ikaduhan niyang kinabuhi human na stroke niya dang 2014. Daw sa nawadan siyang paglaom nga makada sa galyon tungod sa iyang kahimtang apan pinaagi sa iyang pag-ampo na balik ang iyang kakusog niadtong 2015. Matod sa kapitan nga ang iyang pagkadeboto ni Senyor Santo Niño sukad sa iyang pagkabata ang nagpalig-on kaniya taliwa sa mga pagsuway sa kinabuhi. Ano kayo delikado tong po kita di atake ko albahay blood.
Kalau Diyos sa senyor sa tunin niya, nagawa siya, kalau yung senyor na tagaan ko po kuntas ng kinabuhi. Saad ni Benedicto ang pagpadayon sa iyang panaan sa Santo Niño hangtod nga makaya sa iyang lawas. Namatikdan usab ni ang pagdagan sa mga mag-atang nga mga deboto sa Santo Niño matag tuig. Malaumon siya nga magpadayon ang tradisyon sa fluvial procession tungod sa padayong pagpangaliya o pagsalig sa mga Sugbuanon sa Santo Niño. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Duha ka batan-on nga namutol og nangawat og linya sa kuryente na kuryentehan. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nakurintihan ang duha ka batan-on kaganihang buntag diha sa Osmeña Boulevard sa Dakbayan sa Subo. Naukay ang mga naninda ubo sa skywalk dihang kalit ni Kirig ang duha ka rugby boys nga giilalang sa angga nga badudo nga taga B. Rodriguez ug Chinlan taga Calamba. Matud sa mga nakakita, namutol og linya sa kuryente ang duha sa ibabaw sa skywalk aron ipatimbang ang halin ilang ipalit og rugby. Apan kalit lang ni Kirig-Kirig ang duha ka biktima human nakahikap sa wire. Si Badudo na sangat sa ibabaw sa skywalk una pa kini natagak sa sidewalk. Matud ni Carlo, suway unta niyang sawon si Badudo. Apan wa na niya kini maabdi. Gitudlo ni Carlo Bernabe ang wire nga suway giputol sa duha ka biktima gamit ang pliers ug ang short ni Badudo nga nasangit. Mga nabutang wire, labay sila. Labay na yung pagkatukwa. Dari sir. Ka, ang dua. Misa, tagak isa. Pagtagak niya, gamo naman sa. 50-50 naman ko sir. Lisod na siya ba? Ay, kay sunog naman yan dari niya, pakit naman. Andre niya tail, dako man kayo. Ano naman di kayo, ukab naman. Nila ko baligya nila, isuyop nila ko rugby mo. Si Manang Ingrid, gabi ipa nagpunay og badlong sa duha kay nagsigi na og sakasaka aron manguhag wire sa kuryente apan wa gyud mo patuo kaniya. Abi pa ko binadlong dong, ayaw ta mo kuryan mo ha. Panglabayog ba to katawa lang ko ay tiguwang buhat, bitaw tiguwang migabar mo na ako mamot. Si Badudo gihulagway nga nagrabihan og nadala sa Vicente Soto Hospital. Human nakaangkon og grabing paso sa naong ug kalawasan lahos na sa batiis. Samtang si Jinlan nakaangkon usab og mga paso sa naong ug kalawasan niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Duha ang nadakpan sa kapulisan sa pag-serve sa usa ka search warrant sa gituhuan nga tigbaligya og druga sa Dulho Fatima. Kini giaksyonan ni Ninyo Libona. Nasikop sa mga pulis ang mga subject sa search warrant nga sila si Michael Gerardo sa Sitio Kabayutan ug Leonisa Abiliar taga Sitio Panagiu sa Barangay Dulho Fatima. Pasado alauna imedya sa kadlawon gipahigayon sa hiniusang operasyon sa Redsot 7 Kaedsot RPSB ug Mambaling Police Station. Matod ni Police Senior Inspector Henrex Banculita, gisikop nila ang mga suspitsado pinasikat sa search warrant nga ilang giserve. Sa initial lang ihap na to, duwa nakuha sa warrant, sa search warrant. Ang mga subject mismo nakuha na to, positive. Ang duwa sa warrant of arrest, positive nakuha na to. At napay nadakpan ng mga illegal possession of illegal drugs, wala pa na to na ihap kung pila. Nakuha gikan ka Abiliar ang mga pinakiti nga shabu. Nakuha usab gikan kang Gerardo ang kalibre 38 nga revolver, uban sa upat ka mga bala, usa ka M16 rifle ug mga pinakiti sa shabu. Ang mga shabu gibana-bana ang mukabat og dulan sa 150,000 pesos. Apan gihimakak ni Gerardo nga namaligya siya og drugas kay matod pa niya tigbahig lang siya. Gihimakak usab nga ilang gipanag-iya ang mga armas nga nakuha sa mga pulis. Dili nakuha. Dili mo yun. Gihimakak sab ni Abiliar nga iya ang shabu nga nakuha kaniya kay matod pa niya miundang na siya sa pagpamaligya niini. Niundang man ko in taon ana nang pagumapas ko na wala namang gyud ko ikuan. Umangkon man ko ana ma'am. Umangkon man ko. Karon wala na. Wala na.
Lakip sa gisakmit sa kapulisan ang gibanabanang 50 kabuok nga muli-muli og karera machines. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libunan News 5. Tuluang nasikop sa usa ka buy-bust operation sa mga sakop sa mga pulis sa Lapu-Lapu didto sa Barangay Marigondon. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Sir. 36 Kapin 40 ka gagmayng pakete sa shabu, drug paraphernalia, kwarta ug armas nga dunay bala nakuha atol sa buy-bust operation sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City Police Office kaganihang buntag sa Barangay Marigondon. Nadakpan sila si Ruino Aton ug Iggy Rafaela nga nagpuyo sa maong lugar. Matud sa kapulisan, si Ruino Aton mao ilang target sa buy-bust operation. Apan si Aton nang himakak nga nagnegosyo siya og shabu ug na timing lang nga niadto siya sa balay ni Rafaela dihang gihimo ang buy-bust. Damay nagkumetin ko. Ano sa aram ka dito sila ni Iggy sa ganihang lang. Pero amigo sa. Amigo. Maong ginay permanenteng isulti sa mga personalities nga nag-involve sa illegal nga drugas. Katulo na nadakpan si Aton sa susamang kalapasan apan nakagawas ni adtong tuig 2012. Human na dismiss ang kaso batok niini. Si Rafaela giila nga bata-bata ug sulugoon ni Aton sa pagdispose sa drugas. Gani atol sa buy-bust kaganihang buntag, si Rafaela maoy nitunol sa usa ka pakete sa shabu nga gikan ni Aton. Si Iggy Rafaela mitug-an nga unom na siya kabuan na maligya og shabu sa lugar. Bago po ha? Bago ba? Pinatakapuan? Unodger. Gidakop og apil si Rosemary Cortez, taga Barangay Buaya, kinsa mitug-an nga wa siya'y labot og niadto lang siya sa lugar kagabi kay uyab man sila ni Rafaela. Apan mitug-an si Rosemary nga musuyop sab siya og shabu. Ito lang ko natug ba nga mulit ako baga ko mga alas 12. Then ko dito mo kong gipag-atug niya. Musuyop sa ka? Dili kayo. Panagsara. Si Aton og Rafaela mag-atubang og sumbong sa kalapasan sa paghupot og pagpamaligya og drogas. Laing kaso nga illegal possession of firearm atubangon sab ni Aton samtang visiting drug den ang kang Cortez. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa sa mga giila nga leader sa pundok sa mga nasunugan sa yuta sa UP Cebu gipusil patay. Sumala sa kapulisan, naglakaw ang biktima diha sa Gordo Avenue. Duol ug buyon sa Lahug Barangay Hall pasado alas 11 kagabi. Ang nahitabuan atbang lang sa nasunog nga Sitio Avocado. Sumala sa incident report sa Mabolo Police Station si Virgilio Gabiana. Gipusil sa usa ka tawo nga nag-angka sa usa ka motorsiklo. Matod sa report, ang gawas sa riding in tandem adunay kauban ang mga suspect nga usa ka lookout. Si Virgilio Gabiana nga naila nga si Tatay Billy nahiagom sa usa ka samad sa bala diha sa iyang liog. Dali kining gidala sa Perpetual Soccer Hospital apan patay na kini pagabot. Ang pundok nga mupahigayon unta og rally karong adlaw nga nanag-iya og katong mupahimutang sa luna sa UP magpahigayon og usa ka rally. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Bistil. Wa madayon ang plano sa mga homeowners sa City of Avocado, Barangay Lahug sa pagpahigay og rally atubangan sa UP Cebu. Kini human usa sa ilang mga leader sa homeowners nga si Virgilio alias Tatay Billy Gabiana gipusil patay kaganihang kadlawon. Matud pa sa ilang presidente nga si Eliseo Golfan, bisan sa nahitabo silang kauban, wa sila gibating kahadlok kun ang nahitabo ni Gabiana pagpanghulga man kanila. Dugang pa ni Golfan, padayon sila mubarog silang katungod. Sama kang Golfan, wa sab gibatig kahadlok si Teresita Alde ug matud pa niini nga wa sila angayang kahadlukan ug di sab sila muhawa sa tungod kay wa man sila laing kapuy-an. Nisamot ni kaiso gani. Og gihulga man gani Manila, ug kinsa may naghulga. Sige, da pa man mi daghang opisyalis. Wa Billy, wa ko napagi mo sunod, di gini mahubas. Wala mi nahadlok kay nganong mahadlok man mi kung unsa among ipaglabad ipadayon namo. Kay amo man sa nakatungod na mobarog sa among kuan, among gibarugan.
Si Acting Mayor Edgar Labella mipadayag nga iya unang ipasusi sa kapulisan ug unsa gyud motibo sa pagpamusil. Mipahimangno si Labella sa tanan nga dili magpataka og pasangil sa motibo ug kung sikinsang utok sa pagpamusil. Of course, I have to find out from the family on what I will have to find out the details on how really happened because it was like 1 o'clock in the morning. So ato sang karon ipa-imbestigar sa nato. Then after that we will take the necessary action. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vistil, News 5. Hola mga kapatid, happy day! Adunay usa ka klase sa manok didto sa Japan nga gitawag og unagodore o kun mas naila sa pangalang long-tailed chicken tungod sa sobra kataas sa ikog niini nga moabot sa kapin na 10 ka metros. Giingong ang unagadori ang usa sa mga klase sa manok nga adunay labing taas nga ikog sa tibuok kalibutan nga gibana-banang moabot sa 12 to 27 feet ang gitas-on sa ikog niini. Mahimo makapataas og ikog kining mga unagadori tungod kay di sama sa laing manok dili malagasan og balahibo ang ikog niini. Matud pa nga bisag mamatay na ang mga unagadori, padayon lang gihapon ang pagtubo sa ilang ikog. Nagsugod ang taas nga pagtubo sa mga ikog sa unagadori tungod sa gitawag nga selective breeding, kung diin ang mga mananap lamang nga nagbaton og linahi nga abilidad ang gimatuto og gipadako uban sa pagpangga sa mga tawong nagatiman niini. Ug tungod kay resulta lamang sila sa selective breeding, talagsaon lamang sila igkita sa tibuok kalibutan ug gani giingong wala nakaabot sa 1,000 ang mga lahi niini. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon alang sa walay karapusang mga chika sumanikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawkot Sarah ang atong word of the day nagkanayon. If material things are what you're talking about when you say I am blessed, you have no idea what a blessing is. Agay. Ugmaw kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkreto solusyon. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!